Once again, maayong buntag sa tanan. Karon ang gitawag usab nato the Feast of Saint Michael. Usa kini ka anghel nga nalipod sa mga katawhan sa Ginoo. Bahin sa Kapandolan. Ang tao usahay dali ra kayo mapandol. Usahay tawgon kag Bishop, you're a devil. Ganahan mo ana. Gitawag ko ana. Gitawag ko ana sa kapari. Kamu tayo nakita siya nga sungay na ako, pero ganun devil man. Pero, but I was not moved in this situation. Wala ko mabaldaan nga sitwasyon. Mausap-usahay sa ato. No? Ang atong attitude, usahay, kinahanglan nga pariyata sa iro. Nga naman, ang iro, dili na mubalhin, aming mataana. Hello? Dili na mubalhin kung kisay ang amo. Kung mo na yung amo, mo ragid na. Isa ragid kabuok. Mo nang attitude na to, di kayo nakadungog og daghang mga kaparian nato nitong unang panahon. O bisita dito kay gusto dalon dito sa ila. Salamat ani nga kongregasyon nga di mo mga laing tao, mga iro mo, amin mo ana. Di mo balhin ba? Kini sa dunya, araw sa dunya. Dugay kay ini nga grabe ang kuan ani. Bluetooth, grabe ang naagian ani. Iro og batasan na. Maugyapon na si Idna. Giatuan magina sila dito para i-kumbinsahon. Salamat nga na batasan nga mga iro. Nga dili mo balhin o dili mo biya. Amin bata na. Our Lord, atong Ginoo nagperform og mga mirakulo in order nga matagbo niya ang mga panginahanglan sa katawhan. Daghan na kaayo nga mga mirakulo nga nahimo ni Hesus. Labaw pa sa mga tao nga naay pagtuo aming mataana. Mas dako kayo ang porsyento nga naay mahimo nga mirakulo sa usa ka tawo kon naa siya'y pagtuo. But Jesus also used these miracles, gigamit kining mga mirakulo to prove that He was indeed the Messiah. Mahimo ba nato ang gihimo ni Jesus pagpamuhat sa iyang mga buloton? Now, in John 14:12 nagaingon, ang tinuod mao kini, ang muto kanako magbuhat sa ako mga buhat og magbuhat siya labaw panini kay muadto man ako samahan. Di pangyo na to makaya. Kay na pa may atong una-una nga walay pagtuo, kulang sa pagtuo. But Jesus right now is seated at the right hand of God nga tuan na siya sa langit. Meaning, Jesus is always praying. Nagaampo siya kanunay para kanato nga kita mulampos na ay tubag ang atong mga pag-ampo and ma-overcome nato ang tanan nga trials o temptation ni ini nga kinabuhi. Gusto si Ginoo nga overcomer ta. Amin ba mo ana? Di ta kanunay magmulo sa mga sitwasyon nga laay mga tao pa'y atong basulon. Bisag wala na si Jesucristo sama sa tao, wala taniya pasagdi. Iyang gipadala ang balaang espiritu. Kumaadto ta sa Romans chapter 8 verse 11. Nagaingon, kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Diyos o nga nagbanhaw kang Hesus,
Siya nga nagbanhaw kang Kristo muhatag usab sa kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. God will never leave us nor forsake us. Pero usahay na sa atong hunahuna. Dili ta makaingon. Nga dili ta mabungahon nga mga Kristohanon. Kinahanglan nga mabungahon ta kay ang balaang espiritu. Right now, Jesus is seated at the right hand of God. Mabungahon ta tungod sa iyang gipadala ang iyang balaang espiritu. Ang problema, di man nato makita. We do not realize so much the power of the Holy Spirit. Kinahanglan nga naana kanato og makasabuta nga kita mabungahon nga mga Kristohanon aming bataana. Inyo yung tapad. Mabungahon ka. God does not leave us alone. Wala ta biyahe sa Ginoo nga pareha sa mga ilo. In John 14:18 in the Amplified Version, nagingon, I will not leave you as an orphan. Dili kamo nako biyaan nga mga ilo. Meaning, we are not comfortless, desolate, helpless. Kay naa siya ang balang espiritu, nag-ingon, I will come back to you. Balik ko diha kaninyo. Right now, Jesus is seated at the right hand of the Father. But, dili nato mahimo kini mga butanga nga atong paghihimuon. I think it is our relationship with God. Nagkulang ta sa atong relasyon diha sa Ginoo. Ago dili nato mahimo ang dapat natong himuon. But before going to the relationship, moadto sa ta sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo teaches us about pride and prejudice. Pareha sa mga Pariseo, refuse to admit the miracle that took place. Dili sila mukuan angkon nga naay mirakulo nga nahitabo sa atong gibasa sa Ebanghelyo nga naay kaayuhan nga gihatag sa Ginoo sa usa ka buta. Why? Because they believe that the causes of sickness and blindness usa ka sala sa ilang ginikanan. But Jesus disproved this. Jesus disagree niini nga mga pagtulunan. Now in John chapter 9 verse 3. Ngayon, si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o mga sala sa iyang ginikanan, siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Ang gahom, nakita nato sa Ebanghelyo nga giayo ni Jesus ang usa ka buta. But ma-remind unta ta also that there is consequences of sin. Amin ba ta na? Diri nga part ningon siya nga dili sala sa iyang mga ginikanan. But also we have to be reminded that there is consequences of sin. Kung unsa ang imong itanom, mao gina ang imong anihon whether you like it or not. What we call also sa akong giingon is sowing and reaping. O makita nato sa Ebanghelyo ang mga procedure or method that Jesus used. Unique kaayo. Iyang gibutang ng lapok sa usa ka buta. Niya giingnan lakaw.
dito sa tubig o panghugas. Giluwaan pag yun ang lapok. Maghiling ta karon. Pwede ba? Magluwa ta? Method ni Jesus. Siya rin makahimo ni ini. Now, naayo ang usa ka buta. Through the healing power was the same. Ang atong Ginoo, barid kayo ang iyang method. So that people can focus the message of healing, not the manner of healing that Jesus did. Again, ang question is, nga naman, nag-ayo si Jesus sa usa ka buta nga lapok ang iyang gigamit. The answer is, ang tao gihimo sa Ginoo sama sa iyang hulagway gikan sa dust, lapok. The second reason why Jesus used clay, kaya mapuling bitaw ta, may rita ang atong mata, unsa may itong himuon, mudagat ta mo ato tas tubig ug atong hugasan. Now, mapuling ta, we are forced to cleanse with water. It encourages us to believe and obey. Kung giingnan ka ang buta sa Ginoo adto dito, unya wala mo sunod ang buta, na kay kaayuhan nga madawat niya? I don't think so. Once ni-obey ang buta, because of their obedience, of his obedience, healing takes place. In John chapter 9, verse 5, nag-ingon, ako ang kahayag sa kalibutan. The only people who cannot see the light are mga butang, mga tao, o nag-refuse sa ilang kaayuhan, refuse to make themselves blind. Ang bigar, physically blind and spiritually blind. Yet, both of his eyes, nakakita siya. Why? Because open ang iyang kasing-kasing. Why? Because he listened to the word. Nagatuo siya sa pulong, obeyed and experienced the grace of God. The Pharisees, nasa good kay nga physical vision. Maayo kay sila. But they were blind physically. Kita blind kayo ta physically? Nga ang tanan gihatag man si Ginoo nato. But we are blind spiritually. Kamong ni adere kitang tanan. Why we are blind spiritually? Hantod karon nagkalabanit gihapon ta. God teaches us to prosper, how to prosper. Blind spiritually. Why? Because we are not giving our tithe. Hello? Hello man. Hello? Ini yung tapat paghatag sa imo ikapulo. Physically, you are here, but spiritually, you didn't accept that teaching. Pila na katuig, akong obserbasyon sa mga tao na simbahan. Sige, tagbalik-balik. Why? Because there is something wrong. God told us to obey Him. Nga mo sunod ta niya.
Pero panahon sa panalapi, kita may masunod dili ang Ginoo. Had they listened to the word and sincerely considered the evidence, they too would have believed on Jesus Christ. Mga born again, maghata. As we find the gospel, nakita nato nga ang buta was expelled from the synagogue. Ipapahawa siya. Pero kinsa may nagsalo niya. Taken from the good shepherd, o gipuno siya dito sa plak sa mga magtotoo. Spiritual renewal, meaning we need good relationship with God. Then we can serve Him better if we really serve God from our heart. Timanin ninyo ni. Kung nag-alagad kita sa Ginoo, nga eksakto, dili ta ma-stress. Ako'y lagi na-stress lagi ko. Sa stress. Kadawat ka sa lawas o dugo ni Kristo, ma-stress ka gihapon. Meaning, you did not acknowledge. Dili ta ma-stress not to be a people of anxiety. And we will not be a people of worry. Sige ta kabalaka, sige ta kabalaka. Kung ang kabalaka makapadato, kung ang kabalaka makataas sa atong kinabuhi, magbalaka na lang ko permi. Kaya mao maghana. Mo nang kalibutan. Mabalaka. Nakahatag Ginoo ang imong kabalaka og sakit. Nabalaka ka, na-stress. Ito labit ta sa Ginoo, unsaon nato nga dili ta ma-stress sa atong tagsa-tag sa kinabuhi. Makadungog gali kong istorya nga negative, di ako bali-bali. Sawa usay kuy sakit mga kuy unsa naman ni Lord ari ako bali-bali. Di ko pamati. Yung siya manhid ba ni Umbana? Di mo ko manhid. I rather believe the word of God rather than what you feel. Spiritual renewal meaning we need good relationship with God. Then we can serve Him better. Balikon ako, if we really serve God from our heart, dili ta may stress, not to be a people of anxiety, and we would not be a people of worry. Kamagaling pasagdi sa Ginoo, basan to sa Bible ang mga langgam. Kita pakha nga we are created in the image of God, but God wants obedience in all areas sa atong kinabuhi. Usahay ma-fail man ta. Nalagi sa atong paggakuan usahay. Pagkasuping ko. Ang usa ka buta walay bali sa iya if he was excommunicated. Why? Because he knows he's standing with God. Hibaw siya kung kinsa ang Ginoo ang standing with God. Umabalik ta sa Kapandolan. Dili ta dapat kung mga mature tang Christian mapandul ta sa ato nakita. Sige, basa ganiya sa second reading nga dili ta angay maghusga aming bataana. But we have to pray for those people that offend us. Aming bataana. Aming bataana. Ayaw diya sa Facebook. Atua. Diya mo magratrat anang Facebook nga iya sa kalibutan. Magdinautay.
Beware of that. Kanagya po ko'y usa makita nga kaisog ba mga utok, ano yung mga utok, ano yung naslapalapa. Usay, di ko kakita kay basig, guwanta. Saan nga lana? Black. Pahit lang mo diha, di ko makakita, black lang. Prejudice, to hate other people, na mag-iuban nga di pa palit. Gamay ra kay nga butang, di pa palit. O kabakaybo nga imong salagi pasaylo sa Ginoo. Amin bata na, God forgive you and you have to forgive also other people. No matter what, kung unsa ang gihimo sa imo. Daghan na kay nga gira akong nagian. Ba't natandog ba ko? Nag-istorya ba ko? Sa'yo mo istorya ko. Nga mo na sila. Sa'yo nang inyong ka nga, Bishop, you're a devil. Ganahan ka. Ikaw, ting, ganahan ka, ting? Pader, Remy, ganahan ka, inyong ka, yawa mga pader. Binisayo na lang na ito, devil, mura mag-epik to. Pero Bisaya, ihawa man ka. Anak man ka ni Satanas. Wala akong magmain, anak. Nakita may, usahay, indifferent kayo. Pero di magbalik-balik, indifferent ko. Madto kasi yung simbahan, pakanon yung di. That's not my problem. Pero karon, amigo, hinumi kayo. Kung ako itong ipatulan, nga dito kas Timbukto, asahin ba? Libre dito tanan, Timbukto, Bukid do Sulo. Rabpor imong service. Imong cellphone, iPhone, unlimited. Imong sweldo ka ba na bulan, 30,000. Pero walay, uli ay. Stressful kayo ang kalibutan. But God teaches us. Kamuduol kita niya. Come to those people that are heavy laden and I will give you rest. Dili rest, nga patyong ka. Nga makatulog taog, maayo sa gabi no matter what. Sa ako ay kan sleep situation. Tulog yun ko. Ugma na ta magkita kung naa ka pa. This is what happens sa usa ka bikar. He trusted God and obey God. Maura na ang sekreto sa usa ka Kristohanon. Gusto ba tayo nga mabungahon? Then, follow and obey what God told us to do. Amen ba ta, anak? Okay na, Ebanghelyo, ug yang tanan sa pagpanindog.